Nay, nay, maayong hapon daay, nay. Ako din si Tata Idoy, mudagan pagkakonsihay, nay. Oy, Sige na, nay. naadya akong kalaban di ay. Na may bugas, nay. Sige lang, nay. Hatagan na tayo mag-NFA, nay. Hindi ka magpatina ka rin. Mga wak na yung mga puti-puti sa imong kuan. Sige, nay. Ato na itumunta na. Nak, apa naman dahil nak, no? Abi mga buntak pa ni nak, oy. Ginawa ko. Ano sa bang baba ni Marak? Sige, sige na nak, eh. Hala, nak. Na mga mudagan ay puti ko nak, oh. Sa maon na tunay, no, pagka 69 sa balota. Ayaw ninyo karimtis, pagkakonsihal, si Tata Idoy. Sige, nay. Mato na po, nay. Bye, nay. Ay, panara po, nay. Na, di ko dapat magpailad-ilad ang mga katawhanan diri. Ako gi dapat ang pilion pagka ranggay kagawad diri napita. Sana, Di ko sila magpailad ang tataidoy. Ay nak, magpaling-paling na lang tanak. Kaya na sa mga kurakot, medyo na sa tanaw mga dagwan, no? Ngayon pang daan, kurakot na kayo, no? Kay kurta. Magpaling-paling na lang tanak. No? Buto ta rito, buto ta diri ano? Anak-anak, itong drama. What? Sige, tara, oh. Kunitin na nak, oh. Diri na. Ay, diri tag, padung na sa diri na. Hi! Hi, madam! Hala ka, gold sa imong kwintas, madam, oy! Uy, ala ka, uy. Yuya, si mo anak ko, ningiwi man ang nang. Okay, nga na mag na siya, maraming nikilatan magudi-gabiin, nga na yung naong nagiwi. Bunalan, ano yung Wala, oy, tubag ang giring nga siya, wala, oy! Sabi mo anak ko, nihiwi, lagi ang nang anak. Katugingon ko sa inyo, nakapag-iwi sa kwarto. Ako po, mga bugulan niyo ah. Hala, naon sa mga, doon na may PWD diri ako, oy! Yan, naon sa mga kamadyan, nga stroke ka, madam! Ang honda ko niya ha, pagkakonsihal, ika-number 69 sa baluta. Ay, pag mga madam, oy, kapag lakas ka na sa mo, madam, no? Lakas tama. Oh, akas tama, walang magagawa. Ano may magagawa? Abitan, madam, ay, ibuto dyan ka naman, madam. Kay kabalad sa imo, kay kurtahan dyan ka, kay kurakot po tindak ko. Oh, basta, oy, mana to, malakaw na ko. Grubok ka guba. Ito is fucking hell. Na? Piling mo lang ako ay marang baliti. Hi na. Hi, Ako madam! din si Madam Berta. Mudagan magpapili ko pagkabarangay kagawad ning atong barangay. Oo. Ayaw ko ninyo. Kalimti pagboto karon maabot nga pinutuhay. O sa baka nga number, madam, kaya kina mo kilinta, lista na mo. Number 50 sa baluta. Screen ta, isa ka 60 na, isa ka screen ta. Oh. Na makatigaw na giday no? Napaenroll na ba nimo ni imong anak sa PWD? Dai? Wala pa, biya. Ay, tama-tama Ah, dahil dam. ako'y programa dahil sa Ah. PWD. Libre nga pa-eskwela ang mga PWD. Napod kay binulan nga mga hinabang nila, allowance nila. Wow! Oh. Pero ang nalibog ang kuha ni madam, oy, kay PWD, na-stroke ni, marami na-stroke ni. Na-stroke ba siguro niya kung anak? Basig imuha nang gipapunit-punit pagbuntis nimo. Ay, dili, mampod. Basta pag, dali, gabi ba, lipakan, magod ni gabi, kusog kay lipak. Sa balang nimo ani day. Nga murag tiguan ba magnaon nimo? Ay, basta nakita ko kanang kitiguang bita po dila na bikabikang-tang. Nakita na kung iyahan mo na yung ngani ang ulo, yung ngani ng kuan. Uy, giti dahil sa tiguang imong gipangala Na, ana oo, na di ko bantog nakita. ra kumuot. Oh, si pangayo uli ka man baloy ni madam. Kaday? Ikaluoy. Tagaan ni jud kanak. Madam kay ka payong madam ay. Mara bagyo madam. Dili na ay nag-ipo-ipo dito sa unahan. Ay ko sa ipo-ipo. Ay, agad ka sa iiko. Babantog dayon na kait kay madam oh. Na mara pag amping jud ba deprimente madam ha. Asa naman akong chiki diri? Day, chiki lang baya ni day. Ikaw na lang magpakuan ani day ha. Chicken akong ihatag kay Usa chicken. Usa chicken madam. Chiki. Ah, chiki. Chicken! Wala tayo ko'y cash. Chicken lang gidi akong mahatag. Chicken na lang. Kamo na lang magpakuan ani convert ha. Di ka basta-basta madam ay, di sige. kalimutan number 1 jud ka sa kuha. Oh. Madam! Dili ba ni chiki madam? Dili man sa kurintik tubig ko, nagkuha po dani oy.
Tag 30 mil man ang tubig, tapos, uy, tag-1,000 na palang kurente. Unsa yung balay mo rin, mansion? Nilagsik man imuhang laway daw. Electric, guys. Babuan yung laway, oy. Murag, kabalo ko sa imuhang gisudaan karong paniod to ba? Murag, pinirito nga tae. Ano na, kabalo na lagi ka. Pait, nagyodam, murag ito. Oh my God. Nagidam na kung anak is pangayo si Muhadam. O basta maurat atong sabot, basta karong Oktubre, pili ako ha. O di ay, Numero 50 sa baluta. mga ganit pa sa... Di pa convert na na, chiki lagi na. Maabot ka pinili ay ha. O, sige. Kani, pag mudaog ko, i-enroll na dayon ito sa barangay. O sige, sige. Bus. May na lang, makadawat mig binulan, kanuoy ko taon kaning bataan eh. O basta baka mo, ayaw kalimot karong Oktubre ha. O sige, madam. Kanya, pag mudaog ko, dahil aday na sa barangay, pa-enroll na dito sa PWD. Sige, May na madam. lang, kaluoy po dito ang imong anak. Gani. Bantog ra natin nga, man kung nga lang, kumot maghignaw. Nga Diba? bata pa man, kay giti po na sa tiguang nga nangumot ng imong gipangala. O sige. Hoy! Unsa man? Naapo rin diri akong kaat mga pagkakagawad. Yes. Nangumpan niya po di ay. Nangumpanya ko kay daghan kog kwarta. Ay! Bakit lang umudaog nga mayra sa istorya, puro bot-bot ra ba? Di man ko pa rin mo nga mudagan nga guba ang chinilas. Ay, guba, yun yung mga katahian na, madam. Mayra na sinilas ang guba. At least dili guba ang kasing-kasing. Wow! Oh, tanawa pang chinilas oh. Napigas? Alo, mo na gan si Sarian na, uy. Naggo ba jud kay chinilas mula si Jollibee? Ay, basi tagiri sa Jollibee si Ana madam. na! Kung dakong sinilas, dako po nung kasing-kasing. Oh. Dako kung mata sa mga tao sa palibot. Oo, ay nako makagi. Oh, kita ko mang kaguolo. Ay, bitaw, na kung pa siya kung balon. Migaw lagi ay. Basta mao na to. Ako'y madaog karon. Na, basta kamo, ikaw, siya. Dili mo magpailan karong eleksyon. Be wise gyud tang tanan ninyo. Ako na bitaw, dari uy. Busa, kamo, siya, ikaw, sila. Dili gyud mo magpailan karong eleksyon. Be wise imong tanan. Oh yeah, oh yeah. Tay, kamo kisa siya. Na ako na bitaw, dari ah. Gusto maka, manamirta niya, libat na ka nga. Siya may libat. Basta karon nga halalan. Ako'y madaog. Oh, bitaw. Magkita ra ta karon sa butuhan. Tan-aon tabitaw. Barag mo kag buhok madam.